Lucas 3:16. Si Juan mitubag kanilang tanan, kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Lucas Kapitulo 3, versikulo 16. Lucas Kapitulo 3, versikulo 21-22. Og sa nabautismohan na ang tanang tawo, og sa diha nga si Jesus usab nabautismohan na, og nagampo ang langit na bukas. Og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway sa lawasnon. Ingon sa salampati, ug gikan sa langit miabot ang tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Lucas Kapitulo 4, versikulo 2. Dito sa mga awaaw sulod sa kapatan kaadlaw, ug gitintal sa yawa, ug siya walay nakaon sulod ni adtong mga adlawa, ug sa pagkatapos niini siya mitubag, siya mibatig kagutom. 3. Ug ang yawa miingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugoa kining bato nga mahimong tinapay. 4. Si Jesus mitubag kaniya, naisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang. Lucas Kapitulo 4, versikulo 2 hangtod sa 4.